Hello bro, ngayong gabi. Unsa may ito ikalagad? Sa ito ilagad. About sa imong kanon Brad, Saman. sa imong pag-comment sa Adventist nga. Unsa may imong bikil anang comment ako sa Adventist. Garibat ramang ko sa inyo ang isyu nga Bible alone. Mangutan ako si mga Brad. Sige daw. Klaro og tataw mo Brad nga sumala sa debater nga Adventist nga si Brad Rutsam. Ay ang mga pangutana is dili jo makatubag si Brad Rutsam itungod sa kanang ginatawag nga naba sa Biblia nga dili Bible alone ang kuan. Actually, bisag ako'y Brad Rockcham, ug ako sa akong kabayan ay jubog ko mo tubag itong pangutana. Out of topic mo to. Bro, out of topic man to. Ang topic nila pamatud-an nga dili lamang Bible alone. Ano mga tanam sa kasay una, Biblia ba o simbahan? Kalayo ras isyu ana. Sa ako di jud mo tubag na oy. Dili kay kana po nga pangutana is kanang kuha mo na ninyo panudlo po ninyo nga sumala ninyo nga ang Roman Catholic mas una pa sa Bible, di ba? Natural kay ug iuna nimo ng Biblia. Mahumog kag awing ana. Dili ang kuha man gud ang pulong sa Ginoo ba. So ang kumingot ang Bible pulong na sa Ginoo. Kumingon kag Brad, mayon tag Biblia ang meaning anang Biblia dili lang kay muungot ta tanang word of God. Kay kanang term nga Bible pulong sa Dios ang simbahang Katoliko may ga hukom ana nga kana pulong sa Dios, mga dili pulong sa Dios, mga pulong sa Dios, sinudlan sa mga pulong sa Dios. Kay di man lunlon tanan pulong sa Dios yun ang naa diha. Nagali mga pulong sa yawa diha, katong conversation din nilang Kristo og sa yawa. Naipulong sa mga Pariseo, naipulong sa mga propeta, may pulong sa mga ordinaryong tao. Di man lunlon ang kuan ana. Sige. kuya po di mong kuan Brad. Ang kana mong Brad, kining nay mga payag diri, nay mga kanang conversation may tungod sa kanang mga opposite side, pero kini siya nga kuan is pagpanudlo jud ni Brad kung unsa. Asa man na nabasa nimo? Sumala si mong gikuan Brad nga dili lang kanang kuan kay nag-isgot po ni og kanang may tungod sa kaaway sa Ginoo, pero kini siya nga kining tanang Bible Brad, kining pulong sa Ginoo is pagsulat ni sa guide ni sa Holy Spirit. Lagi wala tay problema kanang mga libro diha guided by the Holy Spirit ang gasuwat ana. Pero dili na lunlon jud tanan pulong sa Ginoo na ginanghurot diha. Kay sagol-sagol na since kay na-highlight ang Ginoo man jud ana man main author, principal author. That is why ang simbahang Katoliko hinghatag og hukom nga kanang maong nahipos namo nga Old ug New Testament tawgo nagpulong sa Dios. Kami mga Katoliko naghukom ana, gamit raman mo ana di man mo Katoliko. Dili Brad ba ang kuan mo gud ang issue diya kung ang Roman Catholic mo una pa sa pulong sa Ginoo, diha mo gud ang kuan gud no. Mo pa nagipa dako isa sa debater sa Adventist nga kung sa ka matuod nga ang Roman Catholic mas una pa sa pulong sa Ginoo. So diha pod nga dili siya katubag si Rutsam kay Tubag man. tubag lagi pero dili base sa Biblia, kay kung base sa Biblia dito siya katubag mo gina nga Natural lang man na, sir. mao gani na dili Bible. Ani Roman Catholic kay nagsalig sila sa magisterium ato authority sa sistema sa Roman Catholic. Inani ba? Natural na nang maingon ka nga una ang Biblia kaysa simbahan sa inyong pagtuo na ngano man kay namugna ang Biblia wa pa man ang inyong simbahan. Pagkamugna na sa Biblia kung managamas Katoliko gabasa-basa sa Ellen G. White ay haden siya gatukod og iyahang simbahan nga mo nang imong gipamimbrohan sa apel ana. So normal maingon mo nga una yung Biblia.
kami kinatukod ang among simbahan wa pa may Biblia, although na mga gipangila sa una nga mga scripture sacred pero di pa to Biblia. Sige. Aksyon Katoliko! Brad, kay imo manggong sa Roman Catholic kung may ngong Biblia, adi rin sila focus sa ngalan nga Biblia. Ang sentro mong gunanagon ang pagtulunan namo nga ngano ang una ang Biblia may tungod na direct na sa pulong sa Ginoo. Kay imo na masabtan niya sa chapter 1 sa Juan nga ang pulong Dios ug ang pulong mao na yung pulong kining Sa ato pa de bro kanang Juan 1:1 Biblia na. pulong sa Ginoo, Brad. Palagi pero di pulong di bro dili man sa ang Juan 1:1 Biblia ba na? Usbo na ko, Brad. Nagingon ko, Brad. Kumingon kag Bible, kana siyang Bible, old and new, kana siyang kuan, nga, kana siya pulong sa Ginoo. Lagi wala tay problema, no question about that. Wala gisgutan kung may tungod sa unsa ang Bible nga ngalan. Dili, kung unsa ang Bible, pulong sa Ginoo. Sa sinugdan na ang pulong. Oh. Pero bro, kaning term nga Biblia pulong sa Dios, aha man ni mabasa sa Biblia? Kanang Bible, Brad. Kanang Bible nga ngalan, Brad. Wala jud tayo makakapag. Dili ngalan. Kaning term nga Bible is a word of God. Ang Biblia pulong sa Dios. Ayon man ni mabasa na to. Bali sa ako na ibalan, Brad. Kanang imong gipangita nga kanang gingong Bible, pero wala tayo makaplagan na sa diya sa pulong sa Ginoo. Kundi scripture lang ato makita. Dili ba wala ko mangutanag scripture. Kaning term nga Bible is a word of God. Asa man is Biblia mabasa na wala. Wala na siya. Wala. Pero gidefine. Sige, wala. Gidefine na siya, Brad. Gidefine. Kanang Kinsay nag-define? Brad. Kinsay nag-define nga kanang Biblia pulong sa Dios? Sinudlan sa pulong sa Dios. Mga kakatawan sa unang panahon. Sa mga katawan sa unang panahon. Kanusa na hitabo ang pag-define ana nga kining Biblia mga pulong sa Dios ang sud ani. Gusto na ko, Brad. Wala ko problema na, Brad, kung unsay mo gusto nga ikunit. Kani ba ingon ka mga katawhan? Kanus ana nahitabo nga gilitok na nga ang Biblia pulong sa Dios. Usbo na ko, Brad. Nagkuha ko sa Brad kaya may tungod sa pulong sa Ginoo nga Wala pud ka kibaw. Kanang Bible, Brad, kung mayngong kag kanang kuha mong God, ang Roman Catholic nadyo sila istorya na, Brad, pero dili bot pasabot ka mao gani adunay mga ginatawag nga kinang mga reformers o protestant kay nasabtan nila ang Bible is dili lang ang mga papa or mga Roman Catholic, mga kaparian mo magtudlo. So mo na dagang mga protestant gawas, Brad, sa gikan sa Nganong Roman dagang Catholic. protestante ni gawas? Tungod kay bunga na sa ilahang kaugalingong self-interpretation sa Biblia. Kay Mao na resulta nga nay mga protestanting nang gawas. ako, Brad, nagatuo po ko, Brad, nga ang Roman Catholic is panahon sa Kay niingon pa tong na-convert sa Katoliko nga usa ka banggiitang pastor, theologian o Bible scholar nga kung naay 500 ka tawo mo interpret sa kay naugalingon anang Biblia, manggawas po ng 500 kabuok mga sikta. So mga tana ka ngano na ay mga protestante nanunga because of your self-interpretation of the Bible. Aksyon Katoliko! kanang kuan, Brad, sa history, Brad, di ko mo kuan na, Brad, kay ang Roman manggod sistema sa Roman is kinatawag nga gi-combine nga state o kining state o kining ecclesiastical o kining ginatawag nga civil combine. So civil combine na sila authority nga nagatuo ko nga nakuha po nila ang mga pulong sa Ginoo nga kanang kuan kay sila may garola na nga time. unsay combine
garol ka ng kuan nga dominan nga panahon nga possible jud nga nakuha nila mga pulong sa Ginoo pod mo. Pataka-taka na mga be. Kaning term nga ang Biblia pulong sa Dios. Kanus-am na ming gawas. Brad, Kanus-an ni gawas ka ng term ang Biblia pulong sa Dios. Ug kinsa man gyud deklarar ana. Kung sa relihiyon na may nagdeklarar ana nga kini mga pulong sa Dios ni. dito na sa kuan Brad sa si Jerome. Saint Jerome. Hmm. So siya ang nagdeklarar nga kanang Biblia mga pulong sa Dios. Pag sugod sa kanang kuan Brad sa paggamit og Bible Brad Latin. Sige, sakya na to ninyong Saint Jerome. Kana si Saint Jerome kinsa man na unsa may status ana niya? Pastor ba na? Liman ba na? O unsa man gina Saint Jerome? Sumala sa kuan Brad. Gikan gabon sa kuan Brad, Catholic Brad. Gikan sa Katolik. So sa to pa gikan sa Katolik sa hawa na siya kay gikan magkas Katolik. Nag-ingon ako gikan sa Catholic Brad. So gikan sa Katolik, pag minta gikan hawa na siya kay gikan makaha. Wala pa ko na ingon nga hawa Brad. Sa to pa usa siya ka Katoliko. Gikan man sa Catholic Brad. So kay unsa may contribution ni Saint Jerome anang Biblia nga naas Katoliko? Siya nag-plaster sa Bible Brad, ni kuan niya og Latin. Latin. Kisay gasugo niya nga kanang Biblia i-translate into Latin. Uspon ako Brad, dili na kayo na makuan Brad kay wala man ta nagkuan na ukira wala ka kay bao. Dili mubor akong kuan Brad, pero kung mag-iskot kag kuan Muni anis nga sa badista. Mutugan jud nga muborang ka alam. Di para ni Rosales nga di katugan taka-taka ra answer. Bayo. Kanang topic dili mo siya basta-basta. Kung moingon kag kanang ugma isgutan ta na nga about ana, mag-research panguta kabalo pug ko nga ikaw kung imo ikuan nga perfect ka pagkatao nga ang tanan nimo nga mga kaalam nga na intact sa mo hona is mayo ka, pero sa akong kagalingon studihan man na siya og mayo kung ron pagkaugba kung isgutan man na siya og mayo yun. Pero bro, kaning Latin nga Biblia gi-translate na muna translation gikan sa asam na Griego. Yes, man. Kanang tawag aning ni ang gi-translate ni sa Hieronimo nga Griego nga Latin. Kung pila ka kuan na siya, pila ka libro nang niya. Wala kay ko kakuan Brad. Ako lang kakuan Brad is ginatawag sa Vulgata Latin, pero mo gina Brad kung gusto kag maiskutan nga kuan mo kuan mo study Brad. Sige. Alright, so kaning ilamang kung imong gisupakan ani is ang simbahan di gid mahitabo nga mas una kay una pagid ang Biblia. Di ba? Ang ako rin gisupakan Brad, wala mo ko nagkuan Brad. Ang ako katong ilang debate is enough naman to sa para sa kuha. Ang imong caption good, imong caption nga napildi ang Adventist. Perti man gyud pildiha nga Pero dili sa akong kuan Brad, ngano ako mo na si tubag si kuan nga di po katubag si kuan. Ako nakakuan bro ani man gud sa debate bro. Normal lang nang moingon kag pildi ang Catholic faith defender kay in the first place kauban kontra go na nimo. Alang-alang alang-alang magmuingon ka sa barista, daog ang Katoliko. Tabla pa gibuang nimo imong kaugalingong sikta. Pero moingon pug ka bro nga daog ang sa barista, normal na kay kauban man mo. Pero sa rules of debate, ang kinsa tong nakahatag og ebidensya, nakahatag og referensya, kato may klarong daog. Kay muni akong ginaingon kung sa debate pa ni mura tag gahiring sa kaso ani.
magpresent og ebidensya kung mahimo do na jud ka dihay mga testigo. So kuha man tayo testigo, ang alam mo pa bakuro na to mga apostol nga nangamatay na. So unsa may atong panggamiton ang mga kasaysayan og mga ilang mga sinuwat mo na testigo. Osborne ako Brad na sa akong kita na ron Brad ba si Saint Jerome kuan nila sa Brad kanang opposer sa kaning ginatawag nga apocryphal nga kuan Unsa opposite? dili siya equal nga sa scripture ba katong apocryphal nga kuan din nagkuan siya nga naisgot po siya og sabat pod nga ang Naisgot sabat. si Saint Jerome nagisgot siya og sabat nga mo jud ay tinuod nga pagsimba nga matod niya diri akong pag-research. So muuyon ka bro nga si San Jeronimo Santos. Ha? Imong dawaton nga si San Jeronimo Santos. Kinsa Brad? Si Saint Jerome ba? Imo ba nang tuuhan nga Santos na? Kanang pagsantos Brad, Ginoo mo maga-declare na Brad. Imo lagi? Dili po ko wala ko'y katungod nga maingon nga isa ka tao nga santos siya pero ang Ginoo na nasayo Brad kung ang tao santos ba or Kanya nga nung ingon magag Saint Jerome Santos yun. title man niya Brad nga isip nga sa history Brad. So So og di ka mo to ayaw gamitan na yung title. dili nag-respect lang ko sa history Brad pero isip nga pag declaration nga kuan siya nga si santos siya nga now dili po ko kakuha na po nag-respect ra ko unsay kuan sa history nga gitawag sa Saint Jerome pero sumala sa research so si Saint Jerome sis kanang nadya po yung mga kuan kanang ginatawag yung mura sa Protestant Japon ba Hindi nga nung murag Protestant. kay daga man siya mga pagtulunan pod nga kanang kuan nga sumala nga ang apocryphal is dili equal sa scripture pero Sure ka? kanang Nga naman gi-appeal man ni San Jeronimo sa iyahang translation ang apocryphal. Gi-appeal niya Brad pero nasa statement Brad nga dili equal so kanang kuan siya ba nga kanang dili siya equal sa scripture nga kanang kuan sumala sa akong research. I-appeal bago din nagdili equal. Yes Brad, gi-appeal ganiya Brad pero nasa comment nga dili siya equal sa scripture meaning to say kanang kuan siya ba kanang bantayanan siya nga kuan nga sulat. So man na nimo nabasa bro nga mura siyang protestante. Sumala siyang baruganan Brad. Ha? Sumara siyang baruganan. Asa lagi nimo nabasa? Kay kumingo mo gud kanang kuan. Asa lagi nimo nabasa kay ug mayon kay sumalas baruganan ngano gi-istoryahan ka? Nag-chat GPT na mo ko Brad. ChatGPT. Usa may gingon ni ChatGPT diha? Sumala diri Brad nga si Jerome nagsimba og Domingo kay mao ang practice sa simbahan sa iyang panahon pero siya mismo mingon ang Sabado adlaw sa mga Hudyo. Why problema? Sulat niya kung ang mga Kristiyano nagpadayon sa pag-obserba sa Sabat uban sa mga Hudyo sila mahimong mga Hudyo. So kato mga Kristohanon nga nahimong Hudyo. Nagkuha po siya nga ang kuan kanang ang Sabat ko ang mga tao nga mo kaning isyu kani abot man tag Sabado anig Domingo. Tapos di sa dire nga sala nato na isyu kay sumo kayo aritas Biblia alon ta. Kaning inyong baruganan nga Bible alone ba? Nga Biblia lang ang tuuhan, wa nailain pa. Unsa ka tinuod ni? Yes Brad. Ang Brad pasabot sa taga Brad. Kanang ginatawag na mo na Bible alone Brad. Kanang kuan na siya kanang Bible kanang nasa kanang pasabot ba? Ang pasabot naman na Brad nga no Bible alone kay ang kami manggod Brad kanang Protestant isip Protestant sa Roman Catholic kay Roman Catholic na sila magisterium hindi na sila tradisyon mo na ginakuha na mo Brad pero ang among Bible alone is nagbase Japon mi sa history kay nagkuha man sa Job nga about sa
mobasa po history, pero ang ginakuan dyan na mga Bible alone is kanang ang Bible ay kanang nagtudlo nga unsaon taong nga maluwas giunsa siya pagluwas sa Ginoo ang Bible mo na ginatawag nga Bible. Unsay giunsa pagluwas sa Ginoo ang Bible? Dili ang tao ba giunsa pagluwas sa tao. Giunsa pagluwas sa Ginoo ang tao, pinagisan ko ma. Derem gud mo makaplagan sa Bible, wala na kay kanang kuan ba. So bro, Unsa pamati sa Ginoo nga kung giluwas ang tao. unsa may pagsabot nimo anang from the word Bible alone, kanang term alone, nay kauban o way kauban? Walay ko ban Bible Okay. alone man. Walay kauban. So dili pud ta pwede mo wali nga apila na tog mga laing libro gawa sa Biblia lamang. Dili naman nag-iskot man siya og kanang kuan ba. Mao ginag-explain ako si Mada brad nga kanang may tungod sa kanang tradisyon sa tao ba nga kanang sukway sa kabubuton sa sugo sa Ginoo kanang Sa ato pa bro, wala na laing authoritative source of truth kini ra jung Biblia. ang kanang dili pud sumpati sa Bible bad. Dili sumpaki sa Bible apilon gyapon. Okay, naging mo man Authoritative source gyapon basta dili sumpaki sa Biblia basta dili Biblia. Naging mo man sa hubrad nga mo basa buwis to. Basag history. Unsam nang istorya nga atong basahon bro? Ingon man si Job nga read the history book and see. So unsa ang mga kasaysayan pwede ba nimong maistorya nako? Unsa na nga kasaysayan nga allowed atong basahon nga dili sumpaki sa Biblia? Sa story mong brad na dagang story man pero Nagitagay kung isa kanang isa lang yun nga para nimo dili sumpaki. Dili po ko mo kuan ba ang ako depende mo gud sa pagkuan sa tao kung unsay mga sumpaki pod nga diya sa amo lagi gingon ako si mga kanang tradisyon mga Sir, di ba nigamit na kaanang read the history book and see kanang Job 8:8 na sa Living Paraphrase, di ba? Living Translation Paraphrase Bible na siya. Ang akong pangutana, unsa man yun nga history nga atong basahon nga maserve na to nga di gyud siya kanang ingnon ta nga wala siya kuan ba bikil sa Biblia, unsa man yun? daga mga story nga dili because sa Biblia brad pero ang ako ra mo gikon si mga good kanang against na siya sa pagpulong sa Ginoo ba mora man ay Lagi di ba giawhag man ta ni Job nga mobasa tag history. Di ba? Dili ko musuka. Unsa man nga istorya atong pwedeng basahon para atong maukay dire? Bisan unsa brad pero ang mo ginabantayanan siya brad kanang supak ra diya sa kabubuton sa Ginoo mora man ay punto brad. So pabasahon tag history dayon pabasahon tag history unya kanang history nga atong basahon legit dili? Unsa man brad? Di ba? Ningon si Job nga read the history book and see. Ingon ka bisag unsang history ha. Sa to pa kay giawhag man ta ni Job nga pabasahon bisag unsang history. Bot pasabot na kana dang history ka matuoran sad ug di na ka matuoran nganom nang pabasahon man tag di na ka matuoran. Depende lang ko sa kuan bad kanang ang magbasa mo gud sa story gud siya na mo konklusyon na o conclude kanang kung unsay ang nabasa kung masupak ba sa Bible so Bro, sa katao man kung moingon ta bro, kung moingon ta nga sa Biblia gatukod og simbahan unya ang kasaysayan nagisgot og simbahan sumpaki sa Biblia dili? Sumpaki man Dili kay ang Biblia nagisgot man si Kristo nagtukod og simbahan. Unya ang kasaysayan nagisgot pod nga naay simbahan gitukod si Kristo. So dili sumpaki sa Biblia kay kung moingon ang kasaysayan nga naay simbahan gitukod si Kristo nya wala day nabasa sa Biblia. That's the time siguro mo yung kag sumpaki sa Biblia. Mo gina ba ni kuha kong sumpaki brad kay mo gina magbantay nga kuan ba kay dagan ang history nga Usa man di klaro ani. Sumpaki sa imong hunahuna og pagtuo o sumpaki sa Biblia? nagtugag tinuod
og napay mga history nga kanang kuan siya ba nagkuan siya nga kanang mahilayo dia sa pulong sa Agi, Ginoo. tagay kong istorya nga wala nagtugaan sa tinuod nga nalayo sa pulong sa Ginoo para atong isalikoy na. Sige daw. So dili po ko kuan og Okay, bro. Kaning Britannica Encyclopedia history man eh. Dili ko mosupa ka na, Brad. Sakto na Okay, siya, Brad. sakto. Alright, gideklarar nimong sakto ha. Den dili ka Usbon ako, Brad, mosupak. Brad, usbon ako, Brad. Ang ako rang punto, Brad, wala ko'y mo ginagingong ko nga sa imo nga wala ko'y supa ka na mga history. Okay, sige. Sa Taysa, ang imo mong gungkuanggod, ang imo pagkuamanggod sa kuha, pangutana sa kuha is mugamit ka og mga history nga kanang nga sakto nga history. Pero ang gipunto mong una ko god, kanang kuan ba kanang nagsupak na sa kabubuton sa Ginoo. Mo na personal bro, siya nga- wala kay problema wa kay problema aning Britannica Encyclopedia kay sakto na. Magyunan ra na nga bituo man ko ang Britannica Encyclopedia sakto na. Alright, sige. Ang giingon sa Britannica Encyclopedia nga Roman Catholicism na mo ko ana dire sige pakita pa nako na dire naghawid lang ko og electric pano kay igang mong dire god. Roman Catholicism, a Christian church characterized by its uniform, highly developed, doctrinal and organizational that traces its history to the Apostle of Jesus Christ in the first century. Imo ba ning dawaton o isalikway nimo? Singaw po ng kuan bad na sa accordance po na sa Roman Catholic. Bro, wala man miingon ang kasaysayan according to. Ang klarong ingon kay meaning Roman Catholicism. Wala miingon according to the Roman Catholic Church. No. Ang gihatag lang niyang meaning unsay giingon dito? A Christian church characterized by its uniform, highly developed, doctrinal and organizational that traces its history to the Apostle of Jesus Christ in the first century. So buot pasabot tama ang Britannica Encyclopedia kay matod nimo sakto na og di ka uyo o di ka supak. Tama ba 'to nadungog na kanimo? Ang distributor mo na Brad, ang gako na Brad, diya na po pangutana kung kinsa nga tao. Sir, it doesn't mean og kinsay distributor, kinsay contributor ana. The fact nga imong giuyonan ka ganina nga ang Britannica insakto og nituo ka, bot pasabot dawaton nimo ng statement ana. Mo na Brad, nagiyong ko si mo Brad nga kanang depende na sa tao nga magbasa niya na kung giunsa niya pag study. So kana siya nga kanang kuan kanang imong gibasa karon mo nga kinsa ang nagkuan na nagsulat na kinsa mo yung nagkuan na kontriyana. So mo na kanang kuan kung unsa ka purely ang pure nga kanang kuan. So dili dahil bakak tong imong giingon nga nituo kag encyclopedia. Mo Karon og nanay statement ang encyclopedia mangita na bugag bikil. Ang ora bang punto Brad, moto ko Brad, mo gina Brad nga kanang kinsa ang kanang kuan ba kaya ang kanang manggong encyclopedia daga mga kanang mga Sumala ni Rosales diri oh. Di siya mutuan na kay bayas ikaw hintuo ka. Wa mo nagkasinabot duha aning lagiha. mo gina Brad, moto ko sa pagsulat diha pero ang pangutana diha kung kinsa ang kuan ba kinsa ang kanang kontra na. Ang mga encyclopedia sir, doon na sila kaugalingon nga mga o doon na nagkalain-lain nga mga contributor. Di ba? So nagkadaghan kinang contributor karon usa sa mga kanang gitawag natog di contribute ang simbahang Katoliko. Ni contribute mihatag ming contribution sa kasaysayan nga kami ang simbahan nga gitukod ni Kristo makatrace back mi sa mga apostol. Karon ang kumpanya ni anang encyclopedia dili na muoki dayon. Naa ba bitan ng nanay editor? Kay ngano man i-investigate na nila kung sa katinuod. So kung mapamatudan nila nga dili legit na nila ikarga diha sa ilahang kasaysayan kay history niya magtugaan ka dag bakak.
tungod ka amigo ni mong contributor, silingan ni mong contributor, dili na mao. Madaot imuhang dignidad, madaot imuhang kuana na, imuhang institusyon. So under nas investigation, gi-investigate. Kung sa katinood ni, asa man nang investigate, dito mismo sa Katoliko, gi-investigahan ng Katoliko. Dayon, dili pa makontento ang kasaysayan, investigahan na po itong lain. So, makaingon siguro, nga legit yun kay nganong daghan mang mga protestanteng pastor, bisan gani ang mga atiyas, nikabig pa man sa Katoliko. Buti pasabot, nga legit ni simbahan na. Kay legit man nga simbahan, doon naman may mga alignment nga kini bang gitawag na to successor ba gikan San Pedro hangtod karon mo ni among Santo Papa. Usa na nga ang kasaysayan ning okay ana. Mo nang di nimo kalikay naay mga encyclopedia gibutang gid didto chronological list of Pope, taman rapod na ni Pope John Paul II. Kay katong na-elect si kuan si Pope Benedict XIII, human naman ang encyclopedia gama antod ni Pope Francis og karon. So sige, ana. Wala ko ikuha na, Brad. Nanaraman din na di ay. Pero og moingon ni si Dodong Rosales nga bayas, librong Katoliko dining di man. Unsa de ka Rosales? Are panawag dire be, kay tabangin imong amigo dire oh. Sige na kay ka contribute ni imong amigo. Sige bro, laing pangutana bro. Amo na, Brad. Wala ko yung problema nga pagkasulat na, Brad. Ang kanang kuan man gud, Brad, ang kanang kinsang ga country. So imo namang gi-explain pod. So sa mong part kami na po mo timbang-timbang ana. So imong gitimbang, so sumala si imong natimbang is nara po si mapod. Pero sa among part dili jud mi kayo kuan ko kana admit kayo nga kanang kuan sakto siya. Sa to papara ninyo bakak tong statement to. Dili sa bakag, Brad, pero depende na sa mga kuan, Brad. So tama tong giingon sa kasaysayan nga ang Roman Catholicism Christian church that can trace back to the apostle of Jesus Christ in the first century. Dili po ka makakuan na, Brad, kuan sa Bible. Bro, kadali lang ha, kay i-add ako ni si Dodong Rosales ha. Sige. I-add ako kay ingon sa yad ko. Gusto din mo balos. Wani. Pagkapuntos ganito. Boto bangin ni amigo Aryo. Kalisod-lisod taon oy. Laban bawi. Brad, pasara ko, Brad. Sa kuan, Brad, sa Kolosas 2:8, pagbantay ka mo base na dunay magbihag kaninyo pinagi sa filosofiya ug walay kapuslanan nga paglimbong sumala sa tradisyon sa mga tao. So meaning, Brad, dili jud siya kanang kuan mo gina nga kinsay country ba akong ikuan niyo. Sige Dong Rosales, yaad na tika tubaga. Sige. Dara, inawa man. Dara. Hello. Maayong gabi Sir, maayong gabi sir. Saya tong kalagad sir. Baka ko gilay mo agapo, sigot tikan-tikan lang agapo. Kinsa may nag-ingon nimong baka, kay ebidensya. Nako ebidensya ka po. Ihatag ko no ang ebidensya kung bakak ba. Tanawa sa Bible ka po, di ba dilagi na mo wala di na mo laban sa Biblia ka po. Ang unsa man? Mo na akong Dili mo laban ang unsa man. kanang imong encyclopedia nimo, Britannica nimo. Di na mo laban kung ibalik nimo sa original yun sa Biblia. Ha? Pag sure oy. Nood yung di mo laban? O basin ikaw may wala laban ni sa history, sir. Mahangi mo na lang isa likway. Be, basahin ko sa Biblia, be. Kung alam mo yung basa Roman Catholic Church. Ha? Sa Biblia? Na, uy. Wala di ka nagbasa, hala. Basta,
Ha? Ay, gusto ka basahon? Na, may mabasa sa Biblia. Ano, akong basahon na. Ingon diri sa Biblia, sa Kuan, sa Confraternity version ba? Ano siya diri, nga. And I will see you today that you are Peter. Upon this rock, I will build my one Holy Catholic Apostolic Roman Church. Klaro kayo, Bro, kanang excuse lang bro, magtinanong lang tablo, bro. Bawat mo nito ginawa itong kuhan mo, kining topic na daw. Katinaro, magko! Unsam dito nga kuhan, gibinuang di ko. Asa man naman gimasa ka po. Ay, tanawar ra. Wa gid na minaw itlog ginit. Payo. Gimasa ka, ano mga verse? Ang gibasa nako nga translation sa Biblia, Confraternity version. Unya kana nga Confraternity version katunang sa St. Joseph Textbook Edition. Kay basig maingon ka ba nga wala na sa akong Confraternity dirion am koy aho. Alahi ng imong edisyon. Unsa nga verse ba? Unsa nga verse? San Mateo 16:18. Okay, kanang gitawag San Mateo, unsa nga siya? Old New Testament. New Testament, no? Sorry ka. Kanang New Testament ka po, unsa na ang original nga pinulungan? Hebrew o Greek? O Grego nga pinulungan, bro. sila, basa daw sa Grego nga pinulungan kung Roman Catholic Church ba? Klaro ato. Dili ba ang kanang Roman Catholic Church nga naa diha nabasa sa gitawag na tog confraternity, wala na mabasa nimo sa original nga Grego nga Biblia. Ang purpose anang confraternity nganong gisuwat na nganong gi-insertan na dagwan Holy Catholic Apostolic Roman Church na kay subay sa panudlo sa history gibutang na diha para ang tao makabalo nga kanang simbahan na mao na ang Roman Catholic Church ug walay laing nangahas ang nagbutang ang simbahang Katoliko lang. Kung diskumpiyado mo ana, naaman mo yung mga lawyer, pwede masad mo file og reklamo sa korte. Ay, naunsa. Ana, rago na kasayon. Ako ba? Ako pangutan na ba sa original nga gitawag og Grego, mabasa mo ng Roman Catholic dito? Dili lagi gitubag tika dili. Pero it doesn't mean kay di mabasa bakak na ng confraternity. Kaya nga naman, kanang confraternity nga St. Joseph Textbook Edition, di ba gibutang dito, and I will see you today that you are Peter upon this rock. I will build my one Holy Catholic Apostolic Roman Church. Pasabot ana gihatagan og katinawan sa Katoliko, gipaklaro pinaagian ng translation nga kanadang I will build my church. Kanang church nga giingon dia mao nang nga Roman Catholic Church, dili ang Seventh-day Adventist. Nganong ang Katoliko may muhatag anag katinawan? Nganong Katoliko may muhatag anag padayag? Kay ang simbahang Katoliko mao ni ang sukaranan, haligi og sukaranan sa kamatuoran. That is nang nakarecord sa unang Timothy 3:15. Naa sa mua ang depository of faith. Ang magtaguan na muna, di nagpagawas mig translation sa Biblia ana. Kapo, buro na to na imong Biblia nimo, sige, buro na to. Gukda. Unsang tuiga, ginganlan ang Roman Catholic Church. Unsang tuiga? Unsang tuiga giinganlan ang Roman Catholic Church? 1870. Gi-opisyal pagngalan sa simbahang Katoliko. Pero it doesn't mean nga mo'y pagtukod sa simbahan ana. Panalitan karon. Ay sa paminaw sa. Kugi kayo mangutanan niya di maminos tubag. Sige. Pero it doesn't mean nga mo na ipagtungha diya sa Katolikong simbahan kay diha ginganlan. Sama ra gud anang panalitan, moingon ka nga gingalanan nimo nang imong hangkot kanang imong anak pag anak ana ay ha pagka nagngalan pag nag-edad nag 3 years old buot magpasabot nga mo pay pagkatao sa imong anak diha na nimo ginganlan. Sige. Sunod mo ta na. Anong gibasa nimo nga lain na ba sa Roman Catholic Church unsang tuiga na publish? Unsang tuiga na publish ang
O tanawa, kanang gibasa nimo. Kanang gibasa nako nga kuan sa bro ha, tanahon sa nako Oo. ni bro. Oh, tanawa to sa tinuod na imong gibasa. Dili man kuan Ang bro. tinanong ha, masig mo lang katik-katikon. Masig-masikon Kasi nimo. atik-atikon. Ay bro, ang katong Biblia day nako nga confraternity tong textbook edition bro. Wala nako dire bro. Lahi daning ako dire. Kay kuani kanini ang paminaw sa Roth asa ni ako ang translation dire oy. Rots of Faith edition ni kay katong na mabasa tuwa day to gihulaman day bro. Sige. Usmo na ko pangutan na unsang tuig ka na publish to. Nalimot ko ato basta nasa iyahang pasiuna. Ang Ano ba ka sa Husgado bro? Kanang inana nga mga tubag basta walay gitawag ba. Di kompletong tubag, mahulog na siya og useless. ay dili bro. Dili bro kay mahulog lang nag-useless kung wa gyud nag-exist ng libro ha pero nalimot ka basta nag-exist lang ng libro ha naa dya po na. Dili kung may ebidensya bro. Bisan pag wala ebidensya bro. Bisan pag wala ebidensya the fact nga nag-exist na nga Bible naa dyan na siya. Pero wala nimo gi-present. Sunod nga pangutan na. Ingon ka kay wa ka mo sa pag-exist ana nga Bible. Otro po gani kang ugay kay kalibutag. Sunod nga pangutan na. Kinsa man ang mga publisher ato? Ha? Kinsa yung mga publisher? Di, nalimot ko ato bro. Kay katong panahon na Muslim. Pamina sa, isang sapaw. Kay katuganing debate na mo ni Campo Redondo. Gibasa pa manggalit na ko to dito sa radio station. Nangita pa manggalit to sa kinsay publisher. Ako tong naukay dito. Sige. Kinsa ang kanang gitawag og imprimatur o ang kanang nilobstat ato? Imprimatur, nalimot na ko bro, basta na ato sa imprimatur, napunto sa inihilobstat kasi si Campo Redondo ni question gid nako ato. Ako tong gibasa sa radio station dito sa Pagadian City. Sunod nga itong pangutana. Kay wa magkakatumag sa mga pangutana. Mahimo ba na siyang authentikin? Bro, Imo ang tumag. it doesn't mean nga wa ko katubag dili na authentic kay nga naman ang gahom, ang kalimot may gahom. Di man sa tanang panahon. Sa paminaw sa sabaw. Dili man bote pasabot nga nalimot di na nag-exist gyapon na. Sige lang kay makahawig ko ang Biblia tagaan ta ka. Sige. Yan para ay marites lagi. Inani bro, yung wala ko nakalimot yung kasauna. Bisa pag laki original, as long as imong gi-xerox, dili na siya authenticated. Bro, Dili siya dawaton sa bisan pag Senado. paminaw sa ani ba? Bisan pa og kanang gitawag nato og nag-xerox ka nagbalik 20 ka buok, the fact nga nakalimot jud ka. Pero dili bote pasabot nga nakalimot ka, di na tinuod. Ikaw, nakahinomdom ka kas isa bro. Nakahinomdom ka kasi inyong mga tuay ganang simbahan. Hindi ka kinomdom siguro. Amo comment lang ko ba, kaliot lang kanang dire na ko nakuan nga ginabuli ko nimo may tungod Brad Gapo nga nagikaon po din nimo di ay Sa may ginabuli. may tungod na lang imong ikuan nga kanang kailangan jud nga ipasabot yung mayo nga ikaalam nga akong matubag pero karon nagipangutana ka Ani ba? Kayo bro. Kani ako bro, kana sa sapaw. Kani ako nakalimot lang yun ta pero naa jud na. Kamo, wa man jud mo nakalimot. Kundi wa jud mo nakahibalo kay wa ingon ta mag-research ako. Katawanan kaayo. Lahi man ni nakalimot dahil sa ning wa kabaw. Abo. O yung information nga po, nakoy original nga Confraternity Bible diri. Ha? Original to. Original ngano giingon jud nga original na? Yes, original to. Be ikaw karon kinsa may imprimatur atong imuhang original? Ay, daghan to imprimatur. Tagay ko isa. See? As long as bro, nakoy ikapakita. Otro man po dahil kang wa kahibaw di ay. Kung hindi tinuod niya, wala man Bro, dili man isa lang kabuok ang confraternity, daghan man.
Basig nagtuo ka nga isara ka buo confraternity daghan oy. O sige, yung kagdaghan confraternity may ball. Akong pagkutana si mo, unsay original nga confraternity nga na-publish. Wala may original ana bro, pareho man ang original tanan. Wala may ingog kanari original. Kinsa may nag-ingon sa imong nga way original man. Kinsa gaingon na daghan kay ko diri og Biblia nga confraternity o. Basig ganahan ka. Nya ikaw otro po kay ba sa question sa nako kanina rig kinsa imprimatur ato katawa siya. Otro po kay ba siya hang yawiran. Awing-awing karusalis oy. Uy, psst. Surrender? Hello, Brad. Hello. Hi. Wala man ni mong amigo ni surrender man. Sige, ikaw na lang. Last nga pangutana, Brad. Last nga Ikaw tubag. sa kuwan, Brad. Ay, bro, ayaw nang last nga pangutana kay mura matag na namilit. Ano sa di na jud ta ka mata pag Kini, Brad, nag-ingon sa kuwan, Brad. Akong pangutana lang ka, Brad. Nag-ingon diri sa Colossus 2 kay imo untong gigamit nga encyclopedia, Brad. Oh, Sumala diri, Brad, pero ang country sa Roman Catholic ra pod. sige daw. So sumala diri, Brad. Nag-ingon diri nga sa Colossus 2:8, bantayan ninyo ang walay bisan kinsa nga mga bihag kaninyo pinagi sa filosofiya o sa mga malimbungon nga pagpatuo sumala sa tawhanong kalagdaan nga gibilin-bilin sumala sa mga paninugdan na tinuuhan sa kalibutan o dili sumala ni Kristo. Ako kung pangutana, Brad, kining toto tradisyon diri, Brad, ang Roman Catholic, Brad, imo man yun ang gikuan, Brad, nga giklaim kamoy kanang kuan. So ang Roman Catholic nabay tradisyon, Brad, o wala? Okay. Naami tradisyon pero wa mi mo adapt anang tradisyon nga giingon ni San Pablo kana. Kay ang gipasabot ni San Pablo ana nga di na to pwedeng adapt nga mga pagtulon ang gikabilin-bilin nga yes mga katigulangan yes yawa. Of course katong mga Brad palit aning lana, Brad, nay pakubol ni Brad, nay orasyon sulod. Nay mutya ba do batos nang ka, Brad, hinggahi, Brad, tagos ilaw ispatan musiga. Mo nay mga tradisyon kuno. Unya kanang mga isa sa kanang mga maghimo kag balay din lubngan og sinsilyo padugoag manok inig mag birthday cross-crossan ng agtang di mo na pwede wala mga totoo ba halad tag baliti diri kay basilan disgrasyahanan maning dalana diri unya nay dakong baliti halada na to nigbaboy nga ugis awa na mo na yung mga kuan pero kining amo bro tradisyon nga gisunod na mo gitawag nig apostolic tradition dili lang kanang mga traditions katigulangan nga di kuno maligo og Biyernes Santo kanang unsa pa na og di kuno maligo og naay namatay kay bawal kuno mas nanimaho pa mong patay kaysa anang namatay. Okay, Brad. Nagtuo man ka, Brad, kanang philosophy is usar man na sila, Brad, pero lain-lain nga sila termino, pero kanang kumayon ka philosophy is encyclopedia, lain-lain na sa term, pero isa na sila, Brad. Tuo man ka na, Brad, no? So, kanang encyclopedia dili na ma-serve na to as kanang tawhanon nga kaalam. Kay gitagaan baya po na sila og gay lamdag sa Holy Spirit nga makarelate sila unsay nahitabo sa past. Kay ngano og isa kay ngano og wala si ay lagi sambat dia sag mapiit ka mo kalit mo kagkapaw ni karon sambat sa gangi tar kag buslot. Nganong moingon ta nga gigayran gyapon sila sa Holy Spirit although bisan dili na Biblia ilang gigama. But kung wala sila guide sa Holy Spirit, di na sila kahibalo og unsay nahitabo kaniadto kay ngano. Didto na gyud na sila panahon anang gagira. For example, kaning historian nga si Dr. Sonia Imsaide. Gasuwat siya nga gapininsingay silang Magellan og Lapu-Lapu.
Nya, saan na nato? Dito ginas doktor inside gasige jud atubang dito ga record while gapinsinganay sila pilay namatay kinsa toy namatay ahanay tabo. Wala. So kay gayran man sila sa Holy Spirit, mao na makarelate sila unsay mga pasito with evidence kinaagid sila yung mga gitawag nato og kining investigation. Magama kag kasaysayan, mag-investigate man ka. Sige. So, Gapo, asa man mo mabasa nga ang kalang ang kalang imo ang silto encyclopedia nimo gigamaan gigiyahan pula sa malang espiritu. Naa masabot na to bro kay ngano man ang Dios mo'y nagbuot sa dagan sa kasaysayan sa kalibutan. Siya ay nagbuot ana. Therefore kanang mga writer ana gibutan nas Ginoo. Oh, na asa man ang basa? Isayas 41:4. Ang Dios mo'y nagbuot sa dagan sa kasaysayan sa kalibutan. Nya imong butan ang Ginoo. Kung mosalikuhay ka ng kasaysayan, imong gisalikuhay ang Ginoo. Naunsa day ka? Unsa ang kasaysayan imong gipasabot kalang buhat sa tao o buhat sa espiritu? Kanang kasaysayan nga akong gipasabot, mga panghitabo sa kalibutan nga gisuwat sa mga historian, sa mga historiador. Kayingon man ang Dios, Isayas 41:4, ang Dios maoy nagbuot sa dagan sa kasaysayan sa kalibutan. So kanang kasaysayan sa kalibutan gibut-an nas Ginoo, mao nang gisulat sa mga historiador ug naay na record na preserve na siya. Sige. Gapo, ang ako pangutana sa imo unsa ang kasaysayan kanang diktar sa tawanon nga binuhat o sa espiritu? Diktar na sa espiritu. Kayo ginadiktar sa espiritu, di wala gabuot ang Dios ana. Kung mayon kag diktar sa taw kung mayon kag diktar sa tawhanon, kano sa na ang taw nade taw magsigig dikta-dikta sa mong kilibs toy. Suwat niya nalibang si Rosales tong niaging adlaw. Nya bisagwa gyud tinuod ni libang. Patak. Example, ayan na si send comment. Example, ang tao bisan sa unggoy, motuo ka na. Bro, dili ko mo to ana bro, kay theory man na ni Charles Darwin. Unya ang kasaysayan ay paminaw sa unya kung naa kay kasaysayan nga mabasa ana, normal nga ilang gi-record sa kasaysayan apil ang theory ni Charles Darwin. Baruganan man ang Charles Darwin. So si Charles Darwin kay usas mga scientist na ilapod siya, so nakarga siya sa kasaysayan. Apil lang yang gipangbuhat, pero it doesn't mean nga giuyunan nas kasaysayan. Kay walay kasaysayan nga nag-approve paminaw sa walay kasaysayan. Ay awa po ko mahuman. Ayaw sa awa po ko mahuman. Kugi kay mga tanaw niya tubag kundi maminaw tubag. Hulata lang, balag na halangan ka. Nagwali naman ka diya. Ay katinawan makaning ato di man debate. Dili man ni yes or no patubagon ko nimo yes or no. Unya ikaduha wala man punta limite dire. Nga taman ra tag 1 minute ang tubag pag mula pa sige next question. Santos lang kog mahalangan ka. Sige, sa imong next question. Namusa na siguro ning kalaga kay humanag lomlom ang kalag ha. Tawaan ra ang pastor nimo kabardo kay takar kag panudlong ag kalag ilumlom. Bayo. Tuo na kag kalag ro nabi nako di mo nuog kalag. Hoy asa naman ka? Sir, kumunta na. Next question. Kanang theory ni Charles Darwin. Dili makamutuwa na. Pangutanan ako unsa na siya. Buhat sa tao, buhat sa espiritu. Buhat na tao bro. Ka Charles Darwin ang chori. Isa. Ka Charles Darwin ang chori. Ay, kung explain ka, tumag naman mo buhat sa tao. Lagi. Ningon ako buhat na tao. Then akong i-explain nga nung buhat na tao. Di kay magbuot kas ako ang tubag. O nga nung mo yung buhat sa tao mo. Next question ka. Sige, next question. So pagkasabot ni mo. Okay, next question. Kaya na ningon ka nga imposible kayo na ibuhat sa tao. Unsa na siya nga klase. Karon ningon ka nga lagi ibuhat sa tao. Karon supakon pa nimo sa pag-ingon ako nga lagi ibuhat sa tao nga kasaysayan. Yes or no? Bro, supakon ako ng imong giingon nga naibuhat sa taong kasaysayan kay wala man na.
O kanang ni Ay, wala. sa pamilya ta mo lagi tanawa. Wa pa ko na human magsapaw-sapaw. Nandita magkasinabtanay. Istorya pa ko ni Batin. Asa na imo ang good manners and right conduct ana? Kayo ra gini mo ireklamo og barangay pulis. Ay, pagwali sa. Maminaw ko pagwali sa. Oh. Kanang ka Charles Darwin chore na niya. Gikargas kasaysayan kay natural na apil man sa kasaysayan so apil lang yung mga buhat. Mura ba ginani ba na ikaw kuan ka taxi driver ka. Ikarga ka nako sa kuang libro diri nga taxi driver ka. Apil man imong mga buhat pero it doesn't man ganito ko sa imong buhat. Kay apil man imong buhat pero wala ko moingon nga ang iyang mga buhat insakto. Naaday giingon dito sa kasaysayan but nga wala man. But history is true niya naaday wa man. Duwa di ginatinuod pero gikarga lang na diha to prove nga naaday siya nabuhat sa iyang pagka-scientist pero it doesn't mean tinuod man na. Ano unsa di ka? Na, nagidangat ni mo Okay dito. na. Okay na ka. Okay, next question. Okay na ka. Okay, follow up na ko. Talang istorya ni may tungod ni Charles Darwin. Kasaysayan dili. Dili na kasaysayan bro yung istorya kay di na siya historiador pero gikarga lang na sa kasaysayan ang iyang mga buhat to prove nga na isa yung pagka-scientist nasa gibuhat pero wala mo dawat ang scientist ana nga sakto na yung gibuhat. Bisag mali to yung gibuhat, bisag mali yung teorya pero giapil gyud pug karga didto para lang nga makaakibat nga mauna ang yang gibuhat isip yang pagka-scientist. Kinakarga mo gid sa kasaysayan isip pagka-scientist niya. Ano? Pero diyang namatay si Charles Darwin ay sa bro. Diyang namatay si Charles Darwin, Tawanan niya eh. hingkumpisal gyud siya nga mali yang teorya. Ako pangutana, masimpor mo kayo. Kasaysayan ba ang dili? O gitubag naman kasaysayan ka, man, dili lagi kasaysayan kasaysayan. Din explain ko nga nung dili kasaysayan para masabtan sa atong naminaw. Kay dili man ikaw ang tuyog tumong na kuan para man punis akong naminaw. Tawanan eh. Ingon siya, dili no kasaysayan. Uman, kay nado nito mo, kasaysayan na pud. Si kasaysayan. Kasaysayan dili. Pamaon lagi na ba? Maglibog ka no. Kay nganong di ka maglibog, wa pa ko mo maning sapaw na ka. Hindi gid mo magid sa kupunto. Sige, pagyaw-yaw sa pagwali sa kayo. Tabla pay nalibang nimo nga ning diretso ra kag utong ba din pagkahuman. Wa na nang ilo kay diretso ra deg mo na to. Asa man, masaysay pa ka din ha. Wa man na akong tubag. Sige, next question. O sige, akong iklaro akong pangutana. Ang panghitabo ni Charles Darwin, wala mo na ko ha, kasaysayan o dili kasaysayan? Dili na kasaysayan ang iyang mga panghitabo. Kay di man siya historiador. So di siya kasaysayan. Okay, Usa siya kasayentes ay sa wa pa ko mahuman. Noon sa di ka, pa-explain na sa ko ba, huy? Noon. O saan pagkasabot ni mo sa kumbot ipasabot? Remember nga, sharing ning ato, nga paday ganay itas atong idea ba? Dili ni debate nga tayman ko ni Mog, mora ng minuto ha. Kay mo next question ka. Dito betos debate, mang lapas-lapas, mamagkas mong oras. Bisa di tayman na kag 1 minute. 20 seconds, diri noon nga unlimited time mo nung kung butan. Ay, naunsa. Dili lagi na historiador si Charles Darwin pero ang iyang mga buhat nakarga man sa history. So giapil to siya pero it doesn't mean tinuod na to. Kaya wala man ang kasaysayan ana ming okay. Gawas kung na statement ang kasaysayan ana. Sige. Okay na ka? Oh. Kinako. Oh, okay na ha? Oh, pali na ka magsigaw-yaw. Unsa man yun, usman ako. Kasaysayan dili. Di tanawag na yung dili. Nung di maminaw. Oh, dili. Kasabot maka unsay word sa unsay pasabot anang word nga kasaysayan, kasabot ka na wala. Kasabot ko bro. Buti pasabot anang kasaysayan, history. Binisaya pa na kasaysayan. It is naka-record diha ang past event. Dili tong future event o kining present event. Ang past nga nahitabo. Kay kining present ato karon dili nahitabo pa ni ba kanang karon pa ba present karon ang karon. Pag mo labay na pag maugmaan na mo nang yesterday ang tawag. So pag yesterday ang mga kasaysayan is all about yesterday na siya. Oh. Sige.
kinsa may nag-ingon sa imo nga ang tanang panghitabo ni Charles Darwin dili kasaysayan? Dili gina kasaysayan bisag mulay nag-ingon ako ngano. Kay kanang panghitabo ni Charles Darwin bisag way gaingon ako ana ngano mayon ko kadina kasaysayan. Because si Charles Darwin is not historian. He is a well-known scientist. So why does ang dakong rason nganong giapil sa kasaysayan? Tungod kay na well-known man sa siyang gihimo nga tsuri-tsuri. O daghan magaling scientist nga wa gikargas kasaysayan ipo nganong wala man nagikarga kay ampun sila gi well-known. Siya ra anang well-known anang iyang tsuri-tsuri nga kuno ang tao gikas unggoy pero ang kasaysayan wa mag-okay ana. Pero story daw sa brad. Story sa brad. Nakarga sa bro, sa nay nangutana na to, history ba daw gyapon? Nakarga gyapon sa history pero dili sa ingon nga authentic ang iyahang mga statement. Bro, sunod nga pangutana. Kinsay nagsulti sa imo nga ang word nga kasaysayan, mga history lang na sila. Mga history? Kinsay sa imo? Ang dictionary. Sige daw, hingan dito sa dictionary daw, sige basahin ako. Dictionary, na ha? ang kasaysayan through the historian lang. No bro, wala ko maingog tro da historian. Ay, Ang akong giingon ganina kinangutana man kag can you define what is history? What is kasaysayan? Di ba mo mong pangutana ganina? Ning tubag ko nga ang history it's all about past event. Past event ba nahitabo nga mga yesterday og sa kan pa na it's all about yesterday. Munay karon akong gitubag. Tubagan na lang bro, ako ay sila ang istorya kasabot mo ko ana, ikaw na wa kasabot. Ay mangutana ba mga nagasabot man ka? Kinsay nagsulti sa imo nga ang word nga kasaysayan katurang mga historian. Wala man ko miingon bro. Wala man ko miingon nga ang kasaysayan ikaturang mga historian. Ingon day ko wa man. Ang akong tubag sa imong pangutana kaganina og can you define unsa ning kasaysayan? It's all about recording, nag-record na sa mga past na to event. Ay, gisam na. Ay sige usab bisag pagibalik-balik na ko na akong tubag. Mao na akong tubag sa imong pangutana nga ang history it's all about recording sa mga past event kung baga it's all about yesterday na ng kasaysayan. Wala istorya nag-record og karong future. Klaro na po ng pangutana. Ako na mong ibalik ang pangutana ha. Mo ni resultas na ni Udto gabi ang dako. Gusto mo na ko, ay yung topic. Gusto mo na pangutana. Si Charles Darwin ba usa ka gitawag og kasaysayan? Dili. Dili. But it is a part. Dili sa kasaysayan, dili na sa history. But na part lang sa history tungod sa iyang gama og sa iyang napimos siya nga scientist. Giapil siya. Say for example, kung iapil ka sa kasaysayan nga si Rosales is one of the famous taxi driver in Davao, it doesn't mean history na ka. Ikaw ang history no. You are a part of the history. You are considering nga na part ka sa history. Pero dili bot ipasabot nga ikaw na ang history. So may title ako nimo ikaw ang history. Rosales book. Ana. Author by your wife ana. Bayo. Naunsa ang tao ni Rosales nga alam ra magkakaalam mari. Si Charles Darwin dili siya part sa kasaysayan. Alam ka. Oh, dili siya part sa kasaysayan. Kung dili siya part sa kasaysayan, unsa di ang history nga iyang nahitabo siya ha? Ha? Unsa nga history ang nahitabo siya ha? Dili siya sa part sa kasaysayan. Unsay wala history nga hitabo niya bro o kanang na part sa kasaysayan kay nani ha? Na part siya sa kasaysayan kay naa say nabuhat nga mga isip sa pagka-scientist ba? Kitang tanan naman tayo kuan, naman tayo mga kagahapon, naman tayo mga history, kitang tanan. Pero wala lang ta na part sa history, kaya di man tapimos. O, di man sa tailado. Bisan galit sa imong Facebook, gamay ra magiging followers, mangandoy pa kay ikarga kas kasaysayan. Bayo. Nagkahak-hak, mamagay mong account. Si Charles Darwin, dili sa historian.
Unsa man siya scientist. Sayang pagka-scientist gagama man siya pimos dito kunuhang ang tao gikas unggoy. So nawilnon jud sa adto. Mo nang naapil sa record sa kasaysayan. But kadtong iya mga trabaho, wala giuyunan sa kasaysayan nga okay to siya. This is authentic. Wala, ikarga lang. Pero wala mo conclusion ang kasaysayan nga that is authentic. Of course, nga nung naapil man sabi, sa di-authentic yung buhat. Kay kantong iyang pagka-scientist, authentic man gid siya nga scientist siya. Oh. Kaya kung di pa lang sa scientist, basura sa kasaysayan. Sa may ambag niya sa kasaysayan, waman. Galing kay naal. Sa iyang pagka-scientist, dito sa nakakuhag punto. Karon sa iyang pagka-scientist, kay naapil mo gid yung gihimo. So gikarga dito kapil nga mo ni sa iyang pagka-scientist, mo ni ang mga gama, mo ni ang mga contribution, mo ni ang mga nabuhat, pero naabay conclusion ang history nga but this is not nya na day ang ang scientist nga but it is true waloy. But pasabot ana pag dili mo kuan ana yung kasaysayan. Yung mga buhat bro, dili na kuan. Nganong naabot magang Charles Darwin kay mo na imong itapak dito sa isyong Roman Catholic Church. Kay di naaman jud ang kasaysayan, klaro mo yung nag-ingon. Roman Catholic Church, tinukod ni Kristo, imo ding tapakan nga bakak na. Yun sa nimo pag sigurong bakak na, mo dito imong labay-labay si Charles Darwin. Kaya nga naman, si Charles Darwin namakag sa siyang iyang pag-ingon ng tao gikas unggoy mo nang bakak ang kasaysayan mo na imong itapak ka na. Di na mo ebidensya. Bisan pag si Charles Darwin nalibang pagtaig kanding di gina may baka pabugha diri sa kuang baruganan. Wasa naman si Dodong Rosales. Lo. Ay, nawala man. Hello. Isn't me you're looking for? Nangutan na si ma'am. Dali lang nga, kadali lang. Kamo lang sa kadali lang kay gukuro na ko na si Gapo sa iyang kasaysayan nga wala mao. Unsay kamo lang sa nagsabot si kasaysayan. Unsay kamo lang sa ni ma'am, kaming ma'am. Hello ma'am. Tuan ka di sa maestra doon, utan na siya nganong ang pangitabo sa unang panahon ni Kuan Charles Darwin dili kasaysayan. Kasama ng bro, wala man ko maingon bro. Wala man ko moingon nga si Charles Darwin historian. Ang naitabo ni Charles Darwin na nakarga tos kasaysayan, na contribute ni layas man. Na contribute tos kasaysayan. Kita gon tanan na gud ta history gud. Sa gud gaingon to wa tay mga kagahapon, naam sa tay mga kagahapon. Wa may tao nga moingon og walay kagahapon. Theory of evolution man tong kang Charles Darwin. Dili to siya facts ba? Theory of evolution. When we talk about theory, wa dyan ay klaro. Bana-bana rana. Theory lang din mga teorya ba? Mga kwentong barbiro, minana, mga might. Yatong gama. Kasi may klaro bro. Kasi may klaro ni pasabot mo. Katong kang Charles Darwin, theory of evolution. Pag moingon tag teorya, wa ginahinungdan, wa klaro na. Mga teorya ra ba, mga wag sa kuan pa na, sukod-sukod ra ba. Pwede ra sag tungag kilo, pwede ra pog 1/4. Sagdigod ka siguro ag 1/4 bagay ng tinuora. Bro, kalang word nga theory ba, kalang imisay-say diya sa kasaysayan nga theory. Unsa diya bro, wala nani tabo bro, wala. Wala lagi na kanang iyang giingon nga theory iyahara ng theory pero wala guna nag-exist ng hitabo. Ako pangutana ba naaba na itabo nga pangitabo nga si Charles Darwin na discovery ang mga butanga. Wala bro kay even gani ang mga oy paminaw sa ayaw sa sapaw ba mao na dita magkasinabot kay wa pa kumahuman kalitra kag batin. Dili man i-debate nga imo kung tayman. Dito bitos debate. Tagaan ra kag 20 seconds, lapas kag 20 seconds imong explain dito. Pero diring unlimited ta butan nung kuno mo. Ganda kong binuang na. Aksyon Katoliko. So kanang theory wa na ginay klaro ng theory unya kung mutuo lang ta ana
kung na ay mas makarga pa magali siguro ng kuan, karga pa magali siguro ng mga Jurassic, mga dinosaur. Kay ang mga archaeologists na amang gid sila na discover nga bukog. Pero kanang imong gingog unggoy-unggoy gikas ta, ambot lang. Sa nalagkuko ang iya mo. Sige. Mana ka. Gahapon bra. Sige. Paluwap ko ha. Iklaro na ko kung ako ang paluwap. Ning kamot yo doy. Rosales. Wala ko na. Ay, si Kolya kay mo ikong sigig sa comment ba dili ka kaipit sa kuha nga tayo lagi. Di lagi ka kaipit na ko kay kabalo ko kanang imong isyong Charles Darwin imong chori-chori giingon para pagtabo na sa statement sa kasaysayan nga ang Roman Catholic Church tinukod ni Kristo kay imong balihon nga bakak ang kasaysayan. O sa may imong ebidensyang bakak kanang choring Charles Darwin mo na imong itapak los. Bisan pag malibang na Charles Darwin nagtaig kanding dihug na kabungkas kung pagtuo. Paminasa ayo sige gawas man ka sa topic. Amina nga wala ko lang utana kung unsa Ikaw raman iyang gibuhat. Bro, ikaw raman ang ninggawa sa topic. Una, nagtopic mo diri og Bible alone ang basehan sa pagtuo. O dili abot magang Charles Darwin kalayo ana. Paminaw ba kay kana siya tawhanon na siya nga kasaysayan. Tawhanon na nga siya kasaysayan. Iya man na. Pero akong pangutanan dito sa punto nga naghisgot ta sa kasaysayan ha. Ang atong hisgotan kasaysayan. Wala ko nangutan na kung unsa ang gibuhat ni Charles Darwin. Ha? Usmo na ko. Wala ko nangutana kung unsay gibuhat ni Charles Darwin. Ang akong gipangutana nga kanang gisulat sa kasaysayan ni Charles Darwin nahitabo ba na siya wala Bro. Usmo na ko. Wala. Kanang gibuhat ni Charles Darwin nahitabo ba na sa kasaysayan o wala. Kay ngano man bisag wala si Charles Darwin walay kasaysayan nagsuwat nga naitaw gikas unggoy. Og kanang iyang theory di na fact theory ra gali no. Wa kasabot kung sa nang theory. Nung pwede ka. Buguwa po ni Mugmao. Next. Sunod. Matod nimo walay nahitabo may tungod kang Charles Darwin. Pangutana mo ni. Ningon man ka nga way nahitabo nganong nasulat man sa history o sa kasaysayan nga naay Charles Darwin tubag. Okay. Naay Charles Darwin kay authentic man siyang scientist. Tinuod man gid siyang scientist, pero katong iyahang gibuhat nga mga chori-chori mo tuway nahitabo. Kay bisag archaeologist sag kuko na lang wagi nakadiscover ana bitaha pa ning Jurassic ug dinosaur kay murag duna pa sila ibukog na nakutkutan. Pero bisag itlog na lang anang giingon nimong Homo sapien kanang mga kanang kwan ba gikang kunutas unggoy sa itlog na lang wa joy. Paluwap matod nimo ningon ka nga naagi na hitabo di ay sa mga sinulat ni Charles Darwin. Sino na hitabo? So asa may akong tuuhan kaniya? Sino na hitabo? Ang akong tuuhan karon. Ningon ka nga way nasulat walay pangitabo ni Charles Darwin sa una o sa imong ikalong statement karon nga naay nahitabo nga nagsulat si Charles Darwin. Wala man ko wala man ko may statement karon nga naay nahitabo. Si Charles Darwin niingon ko authentic na nga scientist kay scientist gina siya dili na fake scientist siya nga kanang claim lang. But kadtong iyahang gisuwat kadtong iyahang ingon nga theory of evolution kato may way kasiguro ang nahitabo kay bisag itlog na lang ang giingon yang tawag kas unggoy wa yun yamo bisag kuko na lang wa. Sorry ka. Sige, magawas na talaga tayo. Ang bahala ng gobyerno ato, bahala na po na sa nagkasabot ato. Sa gobyerno. Pasuminglan man imong gobyerno, nilabot na ng gobyerno. Sa minaw diya ba, sila ni bahala na kay gano, sila nagkasabot man sa unsa ang kasaysayan. Alam word kung sa meaning, alam word nga kasaysayan. Nagkasabot na sila. Ikaw, amot lang. Wala din lang ko mag-send comment. Nakasabot. Ikaw ra man ang wala nakasabot kay mo nang sikag pangutana kay dili ingog ka matuoran ning imo dire kundi nangalap ra kag kahibaw. Ano gani puntos nimo gud? So, ang kuna na lang. Dito sa word nga kasaysayan nga diha sa gitawag o imuhang sa to imo gila encyclopedia nimo Britannica. Okay.
Kanang encyclopedia Britannica nimo kinsa may nagbuhat ana? Ha? Ang kumpanya sa Britannica Encyclopedia ang nagbuhat ana bro. Nya daghan nag mga contributor. O dili kay ingon nga kwan. Kumpanya ba sa Akong pangutana. Nako, excuse me sa gamay lang. Ang akong pangutana kinsa? O lang yung kumpanya. Kinsa? Ay tao ang gipangita. Kinsa man? tao? Hulata kay tagaan ta ka sa akong pangitaon to akong Britannica Encyclopedia. Sa saktong ebidensya. Ikaw nakabalo kag kinsa? Sige question nya otro po kay baw. Mangin ang tanan ko sa imo ha. Wala ka tanawa wa kay baw. Ang kabalo ko. Alright, so wa kay baw ni mo na nangutana. Tanaw na ko ari. Ang utahan na gani ko. Masaon Oh. na, alam mo utahan ko kabalo ko. Yun sa man yung paggunahon na. Kadali lang. Bro, Ha? atong tanawon diri ha, Britannica Encyclopedia. Sa Oh. Alawa kung kinsay tagiya na. kinsay tagiya, tagiya. Ang tagiya ani bro si Helen Hemingway Binton. Og si William Binton. Oh, unsang tuigan niya na-publish na? Published 1943 to 1973. To 1974. Kanang tuiga, mao ba na ang paggawa sa Roman Catholic Church? Yes or no? Dili. Kay ang Roman Catholic Church Oh. in the first century pa. Wa pa ang Britannica Encyclopedia na publish naa na ang Roman Catholic Church. Therefore, giingon jud sa Encyclopedia Britannica kung basahon na niha para makaibaw ka. Kay ang imong tabon-tabon aning mali katurang theory ni Charles Darwin di lagi ato kapasar bisan pag malibang nagtagkanding si kuan. Tanawa, Roman Catholicism, a Christian church characterized by its uniform, highly developed doctrinal and organizational that traces its history to the apostle of Jesus Christ in the first century. Si Daig Jolito, ingon siya, Britannica Encyclopedia, authentic history. Ikaw rin nagsupak-supak. Sige. Bro, wala milaban sa imo ha, ang imo ang referensya. Kasi wa mo laban. Wa mo laban. Si imo may wa mo laban. Paminaw sa pangutala, sumula ko pangutala ha. Kana bang Britannica Encyclopedia nimo? Mao ba na nga panahon nga din ang iglesia ni gawas kalang Roman Catholic Church? Mao na dili. Mao ba ni ang panahon nga di inigawas ang Roman Catholic Church? Oh. Mao na dili. Di na ni panahon nga nigawas ang Roman Catholic Church kay nga naman nigawas ang Roman Catholic Church first century pa man nya kani ulahin naman. So dili ni sa panahon nga nigawas sa Roman Catholic Church. Kay kung nag-exist pa ning publish pa ning encyclopedia adtong first century posible kung una pa lang ang Britannica Encyclopedia kaysa Roman Catholic Church posible di jud ma-record ang Roman Catholic Church sa encyclopedia. Na-publish na 1974 ang last. Imagine that, 1974. Gihinganlan ang simbahan og kanang pangalan gi-official is 1870. 19th century na ni. O inyo, wa gyud na ni maho diri. Sa nalag sus porbida. Nakuha nimo ang logic alang nga question ako? Logic pa ka. Kabalo ka kung saning logic. Gali, ang logic ay nga pangutana na ko ba nakuha ba nimo wala? Define what is logic sa daan be. Nana ko lang mo style nimo. Gamit-gamit ka na niya wa ka kay baw. Ipangutana ti ka, ibalik niyo sa kuha. Ha? Ang logic ay nga pangutana ba ang lawom na ko nga pangutana na ba nakuha ba nimo? Usa pagka sabot na ko sa imong pangutana, nangutana ra man kag panahon ba ani na ning ko Nagibasa na ko ni amigo ba ni amigo oy. Klaro anang statement niya ang Roman Catholic Church makatrace back may sa mga apostol balik ni Kristo sa first century. Unya ang deklarasyon pag ni Julito Daig authentic ning history ha. Ikaw ra may gisupak-supak kana. Mikil pa jud ka. Tuuhin na lang ko ng sulod na agud. Unsa dig? Ang akong kasabot na gapo para masabtan ako ba ako iklaro sa imo ba. Para masabtan gyud mo. Ako di klaro sa imo. Kung wala nagkasabay kalang imong Britannica nimo
ug ang imong iglesia nga pagmuha sa iglesia, dili gina sila magkatugma. Unsay di makatugma? Ulo ka nagsulod na ng encyclopedia sa huna-huna sa imong iglesia. Wrong! Kay ang history is naka-record na siya sa mga yesterday. Muna kong gi-shortcut na lang nga, ang history is all about more on yesterday. Mga panghitabo sa kagahapon ug unsay naa adto. Walay historian nga nag-record og future, walay historian nga nag-record og present. Ang gi-record mostly sa kasaysayan is yung mga previous event, mga past ba, mga yesterday na ba, mga kagahapon na. Unya simbahang Katoliko, first century pa lang, perti sa kaya oy. Unya usay gingon niya, maka-trace back may balik sa mga apostol, imong Sabadista. Sana lang inyong propita, wagin na ni mahos kasaysayan. Bintaha pa si Charles Darwin, kaya nasuwat pa. Imong white, wagin niya mo, bisag buhok na lang. Sunod yung pangutana. Kung ang gitawag ani, kung ang ebidensya o gitawag og referensya dili espirituhanon o tawahanon nga binuhat, matawag ba na siya og tinuod o bakat? Okay, bro. Og espirituhano na kanang gitawag na tog Biblia. Pero kani kay di man ni Biblia pero guided by the Holy Spirit gyapon, di gyapon na baka kay history na gani no. Sa din ang history nimo? Mamakak din ang history. Taka-taka ram gani uy. Basi history nimo ano mo po? Gapo pila ni kay history malimuan nimo, basi isa ra yung malimuan ng history. Sa mang historya imong gusto. Dagan kog history dire. Gani pila ni ka klase history mo animo. Perting dagana. Pero man ka sa O sa may gusto nimo, history of the church, nako dire, church history. O the history of the world, nako dire. Sa may imong gusto jud. pangutana naman god. Kung ang referensya or ebidensya dili mo haom sa kanang gitawag o guided by the Holy Spirit ba? Biblia. So, dili mo haom sa Biblia. Mahimo ba siyang tingon o bakak o? Pag dili siya mo haom bro sa Biblia, bakak na siya. Pero kay wala may kasaysayan nga wala mo haom sa Biblia, ni haom ang tanan. Pag ingon diri sa kasaysayan nga ang Roman Catholic Church gitukod ni Kristo, haom ba na sa Biblia? Haom nga naman, nagtukod man gid si Kristo og simbahan. Gihingan lang sa kasaysayan unsa na simbahan na. Haom. Pag wa magtukod si Kristo og simbahan nga gibutang sa kasaysayan nga nagtukod, that's the time ingon kag di haom. Haom oy. Sige. Okay. Sagsaon mo. Sumala sa gingon nimo. Ang history kung dili mo haom sa spiritual o sa Biblia, bakak ha? Ingon ka. Kanang encyclopedia mo. Kanang encyclopedia nimo, kung ibalik na sa kanang gitawag ba, sa kanang nagsulat sa imong encyclopedia nga Roman Catholic Church. Kana nihaom man na siya sa buhat sa espiritu o buhat sa tao. Nihaom sa buhat sa espiritu. Una, ang Dios mo'y nagbuot sa dagan sa kasaysayan. Isaias 41:4. Sumone. Onya haom ba na sa buhat sa Espiritu Santo? Haom. Unsa man ang Biblia guided by the Holy Spirit. Haom ba? Haom. Kay kung makabasa ka sa Biblia si Kristo wala magtukod og simbahan, i-reject ko niya kung kasaysayan, magbabunyag ko sa imong simbahan. O sige. Kinsa man nga historian, kinsa nga historian nga nagsulti og tinuod, nga kanang Roman Catholic Church, tinuod na siya. Okay. Kinsa? Si Dr. Sonia Imsaide. Kinangutana man kag kinsa historian nga nagtug-an nga ang Roman Catholic Church tinuod na si Dr. Sonia Imsaide. Naa sa akong basahon na, memorize lang ako. Philippine Hellenic Nation, History of the Republic of the Philippines, page 123. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. Straightly, this religion was Asian in origin,
being founded by Jesus Christ. Aminado si Dr. Sonia M. Saide nga kana di ang Roman Catholic Church si Kristo ang founder. Therefore, tinuod na. Kay og moingon pa nga bakak, wala na i-record ni Dr. Sonia M. Saide. Madaot pa lang yung libro, ana. Dangat. Sige. Sunod pangutana. Sunod to ba? Kinsay nagsulti sa imo nga si Dr. Saidi usa na siya ka historian. Kinsay nagsulti sa imo ana? Historian man gina siya. Kinaman siya mga history book nga siya ang author. Kinsa nagsulti sa imo? Ang iyahang libro, bro. Ako basahon ni Bi. O sige, basahi ko nga siya usa ka historian si Dr. Sonia Saidi. Basahi ko. Ha? Nara, bro, oh. Tanawa ha. Akong basahon na. Oh. Akong basahon na about the authors. Aning libro nga akong gamit ba? Katong ibasa na ako karon. About the author ha. A unique father and daughter team in Philippine history, the late Dr. Gregorio F. Saide and Dr. Sonia M. Saide have been writing books since the 1970s. Lugayan no? Dr. Gregorio, 1907 to 1986, was known as the best historiographer of the Philippines. Supak yapon ka na. Ilagin mo na maguba ng kamaturan, oy. Okay, sumala sa imong gibasa. Usa sa kapare o dili? Sa kapare. Katawa mo ka. Nangutan na kag asa mabasa nga sa istorya, no? Gibasa na ko, yakol mo yung Japon kag sa kapare na buloy. That time check. Agoy. Sumala sa imong gibasa. Pare siya dili. Dili man siya pare. Musuha pagbasa. Akong basahon na. Basahon na ko ha. Doktor man siya, di man siya pare. Tawa ha? Father and daughter, amahan og ang iyahang anak nga babaye. Dili pare nga kanang kwan ha, kanang pare nga nasa simbahan Katoliko. Katakaron ka diha. A unique father, amahan og daughter. You know what is daughter? Anak nga babae ba? Nagka-team ni sila sa Philippine history si late Dr. Gregorio F. Saide o kini si Dr. Sonia M. Saide has been writing books since 1970s. Dr. Gregorio 1907-1986 was known as the best historiographer of the Philippines. O mao na to itubag sa pangutan nagkinsay nag-ingon ang kini nga libro. Sige. Kung sa may reliyon ni Dr. Sonia Saidi. Di na ato importante unsa kay base sa akong research that is kung base sa akong research isa siya ka born again. Ya na pa to ni supak nga gibayran sa Katoliko na rumutugan. Hoy. Gibayran ni no rumutugan. Lugar kining mga libro dres daghan kayo dire gibayran puno sa Katoliko aron lang yung naikatugan muot. Anay lang. Lagi. Born again, bro. Isa na yun sa mga born again. Napod. Nagbabasa na kong born again. Unsa man makaguba gyapon na Roman Catholic Church tinuod simbahan gitukod ni Kristo. Bisag unsa na lang yun na imuhang ipangutana ba? Guba lang ako ang pamahayag niya. Mukita kag laing ebidensang bakak ng Roman Catholic Church. Kaya ako'y librong nabasa diri ana di kay naabot naman kag author, naabot naman kag unsa ng author, historian ba nagdili kaysa gaingon. Kalayo, di naman na mo. Tumagagali ako. Naunsa naman ka Dodong Rosales. Nakatuman. Di na importante. Bro, dili na importante na kung unsa iyang religion. Maborn again ba na siya magkatolikog Muslim, the fact nga ang iyahang statement is history. Onya kaning history secular evidence ni kay ngano man bisan mga Muslim motuwa ni ikaw gasupak-supak ka puyo na lang kag Pluto kay katong Pluto umto history dito lang ka pamasayro. Lami kayo kalatuson. Tumaga akong pangutana. Kung sa man siya, kung magkatolik na siya, dili. Dili.
Isa nag-ingon sa mga dili. Oh, kinsa po nag-ingon nimo nga Roman Catholic na kay para patas ta. Kay basahan ka na kung ebidensya nga dili sa Katoliko. GPT, ingon ni GPT. Asa may statement ni ChatGPT nga Katolikos Dr. Sonia M. Saidi. Oh, i-research. Wa man pulay ka research ni. Bida. Masahon ako. Na masangil ni ChatGPT niya wa ka research. Ako masahon. Sige daw. Oh. Kung masahon na. Gainawing jud nagtin. Masahon na. Ingon dali ako. Gainawing kadudong. Ako i-research sa ChatGPT ba? Para sa ChatGPT. Ga-research pa ka? Ipataka diha. Oh, research pa ka. Hello. Unsay background religion ni Gregorio si Doktor nakoy as ba? Tulik ko na si Aoy. Isa nakoy as ba? Ayo sa pataka diha. Sa Katoliko. Pataka diha. Naglagaw ang cellphone, nagpilit ang cellphone. Ako'y research ani. Sige, unsa man imong pangutana, I'm here to help. Okay. Kini bang historian nga si Dr. saan siya? Gregorio. Sa kung saan nalay imuhang rason. Saide. Usa ba ni kasakop sa Katoliko o dili? Sige. Uy, di man masend ni. Nganong gahang no sa niya ko ang kuan. Stop ang siring man ta. Mag-open ko laing ChatGPT copy. Alright. Mga idol, bisag unsa na lay tapak ni Rosales mga idol. Nagyapon ka kapasar. Sige, ara. Ay, na nagpasabot nga siya. Katoliko siya. Katoliko! Ha? Lagmet. Dara bro ha. Way klaro bro. Waday klaro. Tanawa ha. Kini bang istoryan nga si Dr. Gregorio F. Saidi usaba ni kasakop sa paminaw sa tanawa ha. Bro. Paminaw sa. Akong basahon ha. Oo, lagmit nga Romano Katoliko bisan og walay klarong record sa malagmit sa way klaro. Lagmit ra. Way klaro na, way kasiguruan. Ay atong tanawon. Dili ba ni? Usa ka Katoliko. born again, dili ba ni usa ka born again? Born again. Believer? Karalo, nagtapos siya sa University Santo Tomas, Katoliko University. Ay bro, dili wala man bro, bisan pag sabadista ka pag mo eskwela ka da sa Santo Tomas, di man itasin min Katoliko na ka. Ha? Amora din na imong gibasihan kay nag-eskwela siya. Di man buti pasabot tanawa ha. Kaneo, naman yung eskwelahan dire sa Labason, pamisa mao da yung gibasihan. Bro, naaman yung eskwela sa pamina ha. Apal adunay mga hinungdan nga nagpasabot lagmit Katoliko siya. Lagmit, way klaro kay sa gibasihan ni ChatGPT kay ni eskwela sa Santo Tomas. Dili man buot ipasabot lagmit siguro pero dili na sure. Parehanin diri ba? Sa among eskwelahan diri sa amo ang Labason ba na eskwelahan nga St. Mary's College of Labason. Ang gipanagyahan ana is ang mga madre ang nagdumala. Karon dili lon Katolikong nang eskwela na mga Muslim dia, mapugos mamagaling Muslim dag ampo og amhana mo bagimaya ka Maria kay dili saynan og permit. Kamay ako ni bawaan na iglesia ni Kristo na born again ay Pentecostal mga pil pag misa kay in every kuan ilang requirements pero dili pug sanay. Bro, dita sin mga Katoliko na to. Lagmit ra way di klaro. bro, posible nga Katoliko siya. Kanang posible way klaro. Wala na klaro na posible. Wala klaro na bana-bana bayo ko posible. Pero dili na sure. Kanang mayon ko nga usama to sa Rosales natuli na to apa.
May posible siguro wa pa. So ay ka siguro. Diyan man juga malusod. Ako pangutana sa imo ha. Asa nagikuha ang iyang pag-research anang Roman Catholic Church? Asa nagikuha? Sa mga ebidensya nga iyang nakalap. Number 1 iyang Sa Roman Catholic? number 1 ang iyang investigahan ana. Number 1 kay naman ang investigation og bagama kag history. Number 1 ang iyang investigahan ana ang Katoliko ang magkamol mo alang-alang magdiha na sa inyo ha mangimbestigar. Nga dili man source of Catholic faith ng inyong simbahan. For example, moingon ko nga isa for example nga moingon mo nga bro, ano ba? For example, ako si Dr. Sonia M. Saide. Then moingon ka nga ang Seventh-day Adventist gitukod ni Kristo. So para makarga na sa ako ang history, ang magadto ko sa Katoliko mang-interview ana, diha jud ko sa inyong simbahan. Mangita jud kog ebidensya diha nga tinuod ba jud mo. So na ako'y mga question nga buhaton para sa inyo ha diha nga ma-prove nga authentic jud mo. Ana. Dili lagi na bro. Sopak. Ang iyang background education, Roman Catholic Universal University. Ang iyang background niya. Posible. Ang iyang background kung nag-eskwela siya anang Catholic school, it doesn't mean Katoliko na na. Oy. Mabaw kay ng rasona. It doesn't mean nag-eskwela sa Catholic school, Katoliko na. Muslim ang gali ng eskwela Catholic school, di man lagi nang himong Katoliko. Nang eskwela lag Catholic school kasi sikat nga eskwelahan og naa diha ang mga kurso nga ilahang need. For example, kaning dire sa kuano, dire sa tawag aning St. Mary's College of Labason, nay Muslim nang eskwela tindagana dag college. Kay nga naman, ang ilahang kurso nga education gikuha naa diha available kaysa mo adto pa sila layo. Unya at the same time ganahan pud sila mga eskwela da even though bisag dunay mga dili Catholic school nga nag-offer ana nga kurso sa among Labason, pero ganahan gid sila diha. Bot ba nimo ipasabot kay naa nang Catholic school is kuana. Na may mga Katoliko nang namay dire ay 70 Adventist dire. Katong gi-picture nako bang gi-background nako sluyo. Nanay eskwelahan diha 70 Adventist kaning elementary nga eskwelahan. Nasa ilang kilid sa ilang simbahan. Nagang Katoliko nang eskwela da mga bata oy. Pero dili mo ipasabot nga mga Sabadista na kay da nang eskwela elementary. Nunsa day kadong Rosales. Di ba mo ang sense bro? Wala man kasabot sa word ang sense ana. Ang logical na kung unsa ang iyang eskwelahan, diya ginang utok ana niya. Unsa magaway, di ba kamulong logic? Ay, nako mo gapo. Layo kasi noon. Ang education background niya Roman Catholic. So possibility yun, mulaman yun siya sa Catholic. Kay mo man ang iyang family kitawag kong background education. Ay, nako. Example, kung ang iyang pagtudlo niya maayo kay siya, dito siya na sa private. So, ang iyang education niya private yun, maayo gid siya. Si private yun. Public lang, public ka po. Sa private. Eh, Dilagi ka kakuan, dilagi ka kabungka, gunya. Bro, dili lang gid kani nga history akong gibasa, perting daghana pa. Napa ko history diri nga Britannica, napa ko history diri nga katong New Book Knowledge Encyclopedia. Napa ko history diri nga katong World Almanac and Book of Fact kanagtug-an Japon na Katoliko gitukod ni Kristo. Napay mga footnote diri sa Biblia ang Protestante, One Holy Catholic Apostolic Church. Wa jud kay lusot bisag inyo, wa jud na ni maho. Sige bro. Matod ni mo kayo na si Dr. Saidi, usa siya ka, born again ba to? Born again. Sige, pagkatagay ko, gawin siya, born again siya. Sige daw, tagay ko. Bro, kana nga statement nga ningon kog born again. Paminaw sa ba, oy? Base ra po na sa akong paminaw sa, sapaw. Base ra po na sa akong nakalap sa mga statement aning mga Facebook, pero dili ko assure nga nito o yung born again siya. Kaya nga naman wala man ko mag-refer kita god bro, wala ta mag-refer kung unsay status anang mga historiador. The fact nga mga fact ng ilahang gipang sulat diha bisan pag ang ilang author sa pagkatoliko pa sa dili, the fact nga history na kamatuoran jud na. Oy, the fact nga history na kamatuoran jud na. O nga nang wala man na makarga inyo sa kasaysayan.
Mga po, bias ang tawag ka na niya. Onya, dire ha. Paminaw sa, naiklaro kayo. Daro. Naiklaro kayo. Okay. Base pa sa historywit.com. Sa giingon dire. Based on current information, Dr. Sonia Saide is not a Roman Catholic Church. Minawa, dili Roman Catholic Church. There are no official church record in public location registered under the exact name within the Roman Catholic Church because the query mentions doc is it is highly like you might be referring to a doctor, a medical professional, rather than a place of worship to help find what you are looking for. You could clarify. Manigingon sa kining history with. Niya karon, kinsa man ang tuhan karon, si GPT o kalay mong Si pareho rang tuuhan. Si ChatGPT naka-refer lang siya sa dool niyang pangagpas posible kay ngano man. Naman say record nga nag-eskwela sa Catholic school. Pero it doesn't mean Katoliko na jud siya. Niya karon, kung magina, tagay ko sa imong referensya, ug tagaan ka sa imong referensya. Unsa may referensya nimo nga bunagin siya? Ay, ningon ko nimo nga dili ko sure kung unsa ka tinuod tong akong nabasa sa Facebook. Di ko sure. Mabitang dili na ko kay na gi-highlight dire kung kisay author o say religion na nga mga author. Ang akong gi-highlight ang ilang mga libro na buhat. Kay fact man na, kabatuoran man na. Dili tong fact nga if you seeki ha. Marugang gyapon nimo gapo nga sumala sa gingon nimo nga ang author sa historian dili kailangan unyag moingon ang among malasahon nga ang tinuod yun nga iglesia Seventh Adventist tuuhan nimo. Ay inyo dili na ko natuuhan kay ngano man inyo haman ang balasahon dili man na history. Sa bro dili man na history balasahon man na sir bas bias na natural maingon mo kay inyo ra nang basahon. Unya karon ikaduhasad ug ako panalitan ako sa badista nya historian ko. Di jud pod nako na isulat diha sa ako ang history book nga Seventh-day Adventist founded by Jesus Christ. Kay ngano man masango ko sa ubang historya na ma-question ko. Uy, unsa man imong history nga diri speakers Roman Catholic nya imo hadya porket sa badista kay imong gibutang ma-question ko ana. So dili ko makasabay sa uban nga mga istorya. So dili fact ning ako posible napay panahon nga maban pa na akong libro di na ipabasa sa public. Kitungod lang ana. Naon sa di ka. Unya mismo inyong magazine nagtugan ha. Nga she become the Roman Catholic Church. Ang maong Catholic Church nga nagsugod pa sa 1st century. Una, tanawa ra nya musupak na bugana. Hindi ko supak ikaw kaya okay. Case close na ta. Kay di man ka musupak sa inyong magazine, case close na ta. Sakto imong gitapos karon. Case close yun tagay wag okay, unsay giingon sa inyong magazine nga ingon nimong di nimo supakon. The Catholic Church is the ancient Christian church panahon sa mga apostol and she become the Roman Catholic Church. Man di kay supak ana, case close na ta. Salamat kayo. Aksyon Katoliko!